Okay, mga igsoon na nagtanaw nini diya sa YouTube channel, no? Kini yung boss, ang alaga lang God Nicolay Musinius dire sa Dipolo City Chapter sa Diocese Dipolo sa Catholic Pretenders. Doon natin interviewon mga igsoon ko diya ni Cristo na usa ka CFD, no? Dire sa Orikita na sa dire sa Dipolo kasamtangan. Kanya Catholic Pretender man siya ato sa pangutanon kabayan sa mga pagtulunan sa simbahan ng Romano Katoliko. Imo na sabi na sa mga objection na sa damaysyon ng mga dili Katoliko. Religion Novena, doon tayo pangutanan nimo gamay, no? Kabayan sa mga pagtulunan. Nagikakis tumadso nga dili Katoliko. Religion, kabayan nini pagkumpisal sa pari. Kaya nasa imong kita na diya sa Biblia nagingon man gyud sa Marcos Kapitulo 2 versikulo 7 na ang Diyos lamang may makapasaylo sa sala. Ano naman nga mo kita og mga kaparian na ginapraktis din sa Roman Catholic Church na ang Diyos naman di ay may makapasaylo na sala. Unsa may itong mga balugaan na nanabad sa simbahan? Niyara, tubag niya na Nicolay. Kay kanang mahimo na siya sayop sa Nicolay kung wala sa ng kalkon. Kung dili na ito basahon ang tanang panit sa Biblia. Kaya nga na manggod ang ato ang uban po mga ito nga maingon din sila ng mga pagtulungan daw sa Santa Iglesia Katolika dili gid daw mabasa. Pero ala na itong nasayod ba Nicolay kanang pagingon nga dili mabasa wala lang po nila basaha. Kaya bisan gas lang tugon, mabasa man. Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 6, nagingon man diya, na kung ang imong pulong makaangin kanimo pagpakasala, isugid kini sa pare sa Diyos. So dunay pare o dunay Diyos. So bot pasabot, nga kanang pag-ingon nga, ang Diyos lamang makapasaylo, tinuod na, nga punto. Pero doon nag-ikaw, kaadto ka mo aging. Dili pod bot pasabot nalingali na ng kawana laminat mga pare nga gihimo na po nato silang Dios so dili representative lang sila sa Dios nga mao'y nagsugo kanila o bito nang mabasa gid sa Ecclesiastes so iya po sa bagong tugon Roma 15:16 atong mabasa diya nga nagsulat si San Pablo nagingon siya sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus nagalagad ako ingon nga pare. So si San Pablo ningangkon usab nga pare. Unya si San Pablo ba nagpasaylo ba kung sala? Naghapon mabasa. Naghapon si San Pablo 2 Corinto Kapitulo 2 versikulo 10 ngano man. Kana bitong madungog nato kini sa mga igsoon nga mga dili Katoliko kay mukuyog ni nako Brad Nicolay panahon sa kumpitan makadungog gini sila kung unsa ang mga pulong nga mogawas sa baba sa itong mga kaparian di gyud ka makadungog Brad Nicolay nga moingon ang usa ka pare ako Father Lucio nagapasaylo kanimo ug nagahatag kanimo kapasayloan sa imong mga sala kung dili unsa may ilitok sa mga kaparian nato niingon ang atong mga pare tungod sa gahom sa Santa Iglesia Katolika ug sa gahom maghihatag sa Dios nganhi kanako ako nagapasaylo kanimo atubangan sa Dios so pag-ingon sa pare nga siya nagapasaylo pero atubangan sa Dios so wala gid ang tunang nga sa imong pasaylo kundi atubangan sa Dios mo nang klaro kayo balik na nato sa Ecclesiastes na nagingon na daan sa tugon isugid kini sa pare sa Dios so dunay pagsugid ngadto sa pare ngadto sinugyanan sa Dios kay Malakias 2:7 klaro man katungdanan ngayon sa mga pare ang pagtudlo sa matuod nga kaalam sa Dios ug adto kanila ang katawhan magpasayod mahitungod sa kababuton sa Dios ay sila sinugo klaro kayo sila sinugo so kung sinugo ay natural magtuman sa iyang nagtugo kaniya mo na nga tumalikan ang atong gigamit ng 2 Corinto Kapitulo 2 versikulo 10 klaro kayo ang gilitok sa mga pare ay mausab ang gilitok sa San Pablo ug mao sa nay gisunod sa atong mga pare atong balikan usab ang mga pangutana sa Marcos 2:7 angay natong balaan sa Nicolay nga ang Biblia ang mabasa sa Biblia dunay namulong ug duna usay gisultihan
ang Marcos 2:7, kung ato nang basahon sa sign, versikulo 6 sa maogya kung kapitulo 2, klaro kay diya na kung basahon na to ang 6 diya sa kapitulo 3 o 2, ang ingon yun nga ang mga magtutudlo sa balaod nagbabutbot silang kauglingon, uglingon sila, nagpasipala siya sa Diyos, tao lamang siya og nagpasaylo siya sa laing bersyon po na nganong nangahaw kani pagpasipala sa Diyos, walay tao nga makapasaylo sa la. Kinsa rin namulong ana ang magtutudlo sa balaod, kinsa ilang giignan si Kristo. Busa ganang pag-ingon niya sa paggamit nila sa Marcos 2:7, delikado kay na bradikalay kay nganuman ang ilang gigamit na ay pulong sa away ng Kristo. Klaro kayo na atong ipasabot diri na pala niya atong ipaklaro ang mga matutudlo sa balaod lamang ang mga na. Kaya kung sabutan na to sa unay pag-uyon sa Nicolay nga ila ginang butang ka lang, sinuot gina siya, sakto sila. Pero nga no, niingon no good, sinuot natok ng mga tinunan, diya sa 1, kapitulo 20, sa 21, hanggang 23, nagingon siya, mainyo unta ang kalinaw, ingon nga ako gipadala sa man, ako usab nagpadala kaninyo. Kung kinsang sala ang inyong pasayloon, ipasaylo kini. Kung kinsang sala ang dili ninyong pasayloon, dili usab kini pasayloon. Nakaron, kung tugutan nato, kung sakto sila, ngano naman po sa Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 20, kapitulo 21, hanggang 23, si Kristo man mismo nagingon, ang inyong pasayloon, pasayloon usab. Ang dili ninyong pasayloon, dili usab pasayloon. So, kung sumpaki ay na, pero ang Biblia dili man sumpaki sa Nicolay, pero ang mga interpretasyon na mao ay nagsumpaki. Kaya nga naman, gamiton na nilang argumento aron lang pag-ingon nasayop ang paagi sa Santa Iglesia Katolika nga mangumpisal ang sa kataong mapasasala nito sa pare. Klaro kayo, atong ipaklaro diri nga nag-ingon na nimo kanina, wala yoy official na katubang na pare, hindi mo natin Diyos kung representative na siya. Sumala sa pangibasa, laro tayo nga mabasa ang mga pagtulunan. Apan, alang niya itong wala na sayog ba Nicolay, mahimo kining sayog. Maugid ba no? Salamat kayo sa mga gamay nga panahon sa tema na to nga pagkumpisal, no? Sa mga mensahe ni mo diya sa tumagsuon nga mga Katoliko o sa mga dili Katoliko kabatin sa mga pagtulunan sa itong Ginoong Jesucristo. Alam niya itong mga igsoon na itong Katoliko pero Nicolay nga magtanaw niya niining pag-ahingon na itong pag-download ani ang mga video na talaan itong importansya. Isip matuong Katoliko magtuki sa kita sa itong mga pagtulunan. Magpasyon kita kaya doon ay panultihon nga nagingon kung saon na nato paghatag sa pagutang kung wala ka mismo nini. Kung saon na nato pag-ingon, kung saon na nato pag-ingon usab nga sakto dili sayop ang mga pagtulunan diya sa Santa Iglesia Katolika kung wala usab ka nagtuki. Alang usab sa mga dili Katoliko nato mga igsoon, red, sis, kung tinuod ka nga nagpakabana, kung tinuod kang nagsusi sa kamaturan sa imong pagsusi, ayaw butanging parang o pader ang imong pagtuon, dili ka nang gitawag og one-sided, kay kung ang imo lang nadungog mao imong basihanan, mao nay makalaglag sa imong kalagpuhon. Ano man ang nadungog nato, pwede sakto, pwede dili, pero kung kita gid mismo magtuon, magpalaw, sagingon ko na pagtuon nga walay harang, diya na ito makita. Sa example na ini, na akong i-share, alam nining makakita, nining maong download sa YouTube, ang amo karon nga gipasigar ko, usa ka doktor, si Dr. Scott Hahn. Kubaya ninyo, i-search ninyo usap sa YouTube, kung unsa kanhi si Dr. Scott Hahn. Kaya sama ko ba Nicolay sa atong nadungog nga mga kauban usab nato ang kaya rang ganihon ni atong mga dili Katoliko nga magwawaling katuro gyud tong mayukmok. Sa ilo ako nga nakaingon ko niya na kung kitinuod man ano nawa si Dr. Statan mayukmok man ang usa ka doktor
Pero, sa luwi sa Diyos, tungkol sa iyang wala pa din nag-convert niya ni Brad Nicolay, kundi sa ugalingon niyang pagtuon, tinga na usab, tunon na to ang pagtuki sa kamatuoran ni Dr. Skathan na walay harang, nang ingon ko walay harang. Kaya tama ni Dr. Skathan, kanhi dili katoliko, karon nahimo nang disensor sa pagtuong katoliko, nasayod siya na ang mga pagtulunan niya sa Santa Iglesia Katolika, dili yun ikalimod na kini matuos, sakto, kung di matayo, kung magtuki sa walay harang, ay kung mga una, sa atong panglantaw. Makahatag kini nato, kung pinuod, na pakayo sinasisab sa ato ang kauglingon na pagtuki may tungod sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika. Salamat Brother John Obina atong so nga sa Catholic Vatican nga atong interview karon. Yan ang hapuna karon. Inaton ta nga kamo nga nagtanaw niini di mo nakatunan sa mga kahibalo nga gihatag niya. Kini ako sa agad sa maong kalihukan sa Catholic Apologetics, Brother Nicolay Amosenius, Chapter President sa Catholic Vatican Dipolo Chapter. Maayong hapon o dalaygon ang Diyos.